Good morning guys, nata karon sa bukid kay tiwaso na tatong gitrabaho dito. So gahapon gikan na mi dire, amo na ni gitrabaho niya. Karon maghutok mi para sa itanom nga blanghoy. So, nam na ko pa dito nagsugod na siya og kuan dito. Ano to siya? Tara. Nagsugod na siya dito. Tara, tabang ta. Bro, ito panahon karon magkaawan no. Tabang ta dito. Kamitan ni sarol. Diyan ni purma pa. Masa ni tiwason padong ito ko ba? Muna mo agi karon no. Muna mo nahuman. Kay init naman no. Umahaw sa may. Break time na, break time. So mo sa itanom sa namugaan. Anam. Nakamong mga itanom mayo. Pangutangdaan. Kini nga area dire sa una. Kamuti ang gitanom ano yan. Murag wa man siguro ni ayo. Nagagmay ang unod ba. Amo ni nga bulanghoy na sa dang ipuli ani karon.
paabot sa tadit ni kay andam pa og kanang itanumay kay di man pasigo sa among gidugangan. Ito saging hapit na maguwang. Sugar. Nasad ko'y gitanom dire gahapon. Kini. Nako gipang butangan og mga usok. Itamnan ako na okra. Amot lang mutubo ba ni kay o manibubuin ako. Ora ni ani gamay ra kayo, gilinyar na ko ba. Dong dito.